I love you, Donna. Jobert, May chance ko. lain na po din sa messenger ko ni mo panguyaban, uy. Okay naman na good kay. Mao naman na uso ron. Sukta lang good ko, aron. Kita na to. Uyab na to. Ako sa nahuna-hunaon, Bert. Naunsa ka gaw? Ngano gud taong guba man kanang naong nimo? Na problema ko ni Jobert. Jobert? Kato permi nimo kastorya sa messenger? O, gaw. Oh, sa may problema nimo? Nanguyab manggod siya na ako. Anya? Sa may problema ana nga daga man ka? Nya sa cellphone naman siya nanguyab na ako. Ngano di ay? Magpasugot naman siya na ako. Di sukto nimo. Hindi ko ganahan ang nagaw, uy. Gusto manggod ko nga sa personal ko niya panguyaban. Saba ka diha gaw uy. Mura mo taong kag natahos kara ang panahon uy. Nga mo naman ay uso ron. Ang uban gani kay magkauyab lang sa text o di ba ka sa chat lang. Gaw. Bitaw. Mayo man gani na kay magsimog video call. Mong ako pa ni mo sukta nas Jobert uy. Don, kamusta? Okay ra. Nya, kamusta naman tong akong giingon mo? Ha? Wapagin ka maluoy ako, Don. Bitaw, uy. Naluoy naman ko ni mo, Bert. Tinuod ka? O, lagi. Nya, saman. Uyab na ta. O, Jobert. Ako na kang gisugot. Salamat, Don. Basta sabot ta, ha. Ayaw, begi ko pasakit, eh. O, Don, isa ka tiraan mo. Don, ugma ba? Magkita ta? Ha? Asa man? Sa ubay. Magunsa man ka sa ubay? Nakuya tuon nga akong kaliwat. Magkita ta ha? Mauwaw man ko ni mo, uy. Naunsa. Uyaw na ta niya. Mauwaw ka na ko. Lucky. Ano na lang. Pagta na lang o imong amiga, aron, di ka mauwaw na ko. Ay, husto. Ako na lang ko yugon si Lenlen. Kinsa man na? Akong igagaw. Sige, sige. Siya lang ikuyog kay librihan ta ka pagkaon ni nag-abot na to sa ubay. Sure uy. Ikuyo ko nimo? Ulik ikaw. Kay makikita man si Jobert na ako. Maong kuyugi ko ugma, be, dito sa ubay ba? Unya. Naikaon ana. Hala, no? Kaon may na si huna-huna. Oh, syempre uy. Kuyo ko nimo. Naligi kaon, kini mo man si Jobert nga librihon ta niya. Kana. Sige, sige, sige. Ginahan ko, ana. Kuyo, ganti ka dito sa ubay. Asa naman ron imong uyab gaw? Paabot lang guti, ha? Dina! Ay, tora si Jobert gaw ay. Naka na ba? Kaninig kaway-kaway. Giniyara mo? Bago pa mi. Hilom gaw, uy. Gaw. Kagwapo mo din si mong uyab gaw, uy. Kumusta na mo? Okay rami. Gutom lang. Gaw, pagpuyo ba? Ay, sorry, gaw, sorry. Pasensya na ka sa kong igagaw, Bert, ha? Sipat gid kaayo ni. Okay ra ay. Nindot hinuning naisip pa taron aligri. Maugyod, di ba? Ay, Jobert mo tayo mong pangano? Oh. Ako rin si Lenlen. Isultihan ako ni Donna sa imong ngan. Naibaw na si Jobert sa imong pangahan, gaw. Ay, mao ba? Buhahin na day ko. Unya, asa man ta mga ini, uy? Uy, Natades at bangay. awan na ba? Kao lang mo di ha, kay ako patawagan ka diyot ang akong apuhan. Sige, Bert. Gaw, Saman. gwapo lagi mo uyab, no? Bagay kay mo ay. Gwapo-gwapa. Mayo tagsinay mo forever, gaw, no? Mura manuga. 6 buyo po rumagaw. Ay, di tingali gaw, uy. Tiwas nagkaon diha, uy. Kaya mauli na ta. Unya, kumusta na? Usog mo? O,
Jobert, busog kaayo. Ako pertig, yung busugan ako, Bert. Salamat gid kayo, ha? Mayo noon. Ay, pag-istorya lang sa mo diha, ha, kay nara ko'y paliton. Sige, sige. Kamao gini mo hatag og lugar ang imong igagaw na. Maog yun. Um, Noon sa kaoy. Ningisi ka man ko diha. Nalipay lang ko nga. Nakita ka na ko sa personal doon. Mas guwapa mo ka sa personal. Ikaw, Sab. Gwapo man ka. Nga sa ato ba? Bakit ah? Tingali. Onya, mga tunami ha. Sige. Magtawagan na lang unya ta, ha? I love you, babe. Si Beba, oy. Ganahan lang ko nga. Muna itong tawagan na eh. Babe. Sige, go ka ha. Ay, tunami ha. Sige. Amping, babe. Beb, Musta, Beb? okay ra. Basin, dili kay ko makachat ni mo ha or makatawag. Ha? Nga naman. So, good na ba yung klase sunod semana? Mabisi na ko, ana. Okay na, Beb. Pariha sa ta nga, mabisi kay crush team ko. Basta, wali binuang ay, Beb, ha? Oh, Beb, uy. Ikaw sad, ay pag binuang na ka nga. Promise na nako ni mo, Beb. Tekanan na pa yung mga pag-estudyante din eh. Uy, hala. Kanina naglakaw si Jobert man na. Jobert! Uy, hala. Niya ka din mag-skwela, babe. Oo, town. O niya ikaw, niyaman ka din eh. Naamgo na nga akong lula din sa ubay. Maong i-transfer ko din eskwela aron na ikaw ba na akong lula? Hala, uy. Huwag ko magtuong nga schoolmate date ah. Maugid, beb. Mayo hinoon aron permitang magkita. Lipay kay ko, Beb. Nagkauban na tag-iskulahan. Ako sa beb. Dahil doon na, nabi, pangutanan ni mo ha. Unsa man na day Sheila? Ganang, pirmi lagi mong, ako ba, pirmi kong nakabantay ni mo nga. Doon kay mo ni Jobert, uyab mo? O, day. Nalipay man gani ko nga, parehas rin mag-iskulahan. Aron basta nga, magkita mi termi. Hala, naan man na laing uyab si Jobert, day, si Nelda. Ha? Day Sheila, ayaw gani kong pinuangi. Pirmi man ko na ako na sila makitaan, uy nga magkuyog inig pauli. Uy, aram mo tuod ka na ako, no? Kuyog ta, kay pakiton ti ka sa iyang uyab. Nakita ka ng babae nga naglingkod. Muna'y uyab ni Jobert. Kinuo ko. Bantay ini kahapon, di ba? Magkuyog na duha. O, tanawa, ikakita ka ni Jobert. Na, tanawa, yung kiagbayan si Nelda. Muna ko bali mo, day. O, sige day, amping ha. Ugma ka lang, Jobert. O, siya buwag. Bungol ka? Makigbuwag na ko ni mo? O, sabi ako sa ni mo nga. Imo mo kong buwagan, babe. Tungot na kag unsay sa ni mo? Kanang imo pagka-chicks boy. Uyab ta pero may lain sa kang uyab. Si Nelda nga imong classmate. Nigbaw na di ka. Oh, gisultihan ko sa kong amiga. Ganun imo ba nagibuhat na ako, Bert? Mamanot ako magbinuang ni mo. Sa ilo ako doon 2 years namin nag-uyab ni Nilda. Ug nauna siya nimo. Salbahis ka, Jobert. Imo lang din ko giilad. Salbahis ka. Salbahis ka. Husband ko, sorry. Dili ko madawat ang imong sorry. Magbuwag ta. Sa pag-usap natin. Nakigbuwag ko ni Jobert. Igisakitan ko siyang gibuhat na ako. O guman sa akong graduation, wala ko'y balita ang pabahin niya. Sa pagkakaroon, minyo na ko og may usa ka anak. Dinhin na lang ko to,
ug daghang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power sa RMN. Kaagi ni Donna nga tagahita.